Adlaw karon nga Webes sa pitsa 12 sa buwan sa Hunyo 2025. Ato usab gisaulog ang kapistahan sa atong Ginoo nga labahong pari nga walay katapusan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Bisan karon inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan kini gikuha na sumala sa giingon sa kasulatan. Tangtangon ang taptap ni Moises, inigatubang niya sa Ginoo. Ang Ginoo niining pahayaga mao ang espiritu, ug haen gani ang espiritu sa Ginoo ana ay kagawasan. Busa kitang tanan, dili tinaptapan ang naong, mularawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo. Ug ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu, mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Busa wala kami kawad-i sa kasibot, kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining trabahoa. Kay kun wala isabti ang ebanghelyo nga among giwali, ang wala makasabot niini kadto nang wala mga luwas. Dili sila motuo niini tungod kay gibutaan man sa daotang Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna, aron dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita may tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundi ang Ginoo nga si Hesukristo, ug nga kami inyong mga sulugoon tungod kang Hesus. Ang Dios nga miingon gikan sa kangitngit mudan-ag ang kahayag, mao ang Dios nga nagpadan-ag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo may tungod sa himaya sa Dios nga nagdan-ag diha sa naong ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sortihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isikatawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isikatawo taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isikatawo, malagnit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikatawo. Biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adtua dayon ang imong isikatawo, ug pakig-uli una kaniya. Unya, balik sa halaran, ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakihusay kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis motugyan kanimo sa pulis, ug ibalog ka sa bilangguan, ug timan-i bilangguon ka didto, hangtod kabayaran mo sa hingpit ang imong multa. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.